Si Jesus mao si Santo Niño nga nidako na. Unya ang iyang gibuhat, consistent gyud kaayo sa misyon sa iyang pagkabata nga manluluwas. Kay anak man gid siya sa Ginoo. Mao na nga dinhi sa atong ebanghelyo, ang mga tao nagsige gyud sunod-sunod niya kay naa man gud siya gahom nya, nindot pod siya mutudlo. Pero duna dinhi mga tao nga giyawaan, unya nanghapa sad sila sa tiilan ni Hesus og ni proklamar pagyud, "Ikaw mao ang anak sa Dios." Pero ang response ni Kristo, giingnan niyang mga yawa nga dili sila manugilon kung kinsa siya. Kay bao ba mo nganong gidid-an ni Kristo ang mga yawa nga dili manugilon bahin niya nga siya anak sa Dios? Kibaw mo? Unsay rason? Awa mo kibaw? Wa sad bitaw gibutang diri. May tato gibutang unta to nga apan gipanghimangnuan pag-ayo ni Hesus ang mga yawa nga dili sila manugilon kung kinsa siya tungod kay, no, nganong wala sa kagyud sumpay? Nganong wa man ka sini sumpay? Wa sa mo kibaw? Wa sad parihata, wa ta kibaw. Dili sa ako lang hunahuna, di na kinahanglan sumpayan, di na sad angayan nga ang mga yawa manugilon kung kinsa si Jesus. Ngano man, yawa gud sila. Kanang yawa, opposite man na sa batasan sa Ginoo. Kung ang Ginoo mahigugmaon, ang yawa madinumtanon. Kung ang Ginoo kinabuhi, ang yawa kamatayon. Kung ang yawa o kung ang Ginoo mapaubsanon, ang yawa mapahitason. Biling niya imong tupad, inaasa man ka naliwat. Inaasa ka naliwat. There is unang pagbasa ay klaro kayo ang tao nga liwat sa yawa o liwat sa Ginoo. Si David, si Saul og si Jonathan. Oh, si Jonathan anak ni Saul. Si Saul mao'y hari. Si David sulugoon, alagad ni Saul gani. Nagsugod siya pag-alagad katong pag presentar niya nga siya'y makig-away ni Gulayat na nangahadlok na sila si Saul ug ang iyang mga sundao. Si David mo'y nibarog og iyang gibuntog si Gulayat. Sukad ato, gihimo na si David nga sundao ni Saul. Pero pag sulong nilag mga gubat, si David mas daghan siya mapatay kay kang Saul. Si Saul kuno makapatay lag linibo, pero si David tag napo kalibo. Unya gidayeg siya sa mga babae. Kani yung mga babae, murag kamo gyud nakaingon ato na. Ngano sa gyud mga babae may gihisgutan? Nya timan ibaya nga si Saul, pag pili niya nga mahimo siyang hari, matod pa atong niaging mga pagbasa, siya mo'y kinagwapuhan sa tanang taga-Israel. Siya say kinatas-an ug height. So, mura bag pride po to niya ba nga siya kinagwapuhan, siya kinatasan. Karon pagpili sad ni David nga hari katong gihilugan siya ni Samuel, di ba niingon sad nindot siyag mata, pula-pula siyag aping ug gwapo. Nya mas bata biya siya ni Saul, di siyempre ang mga babae adto gina mo ay David yun nga, plus pag yun nga siya nakapatay ni Gulayat, daghan pag siya napatay. Didto ni daig ang mga babae, nasilos si Hari Saul. Ngano man, kay ang gigamit ni Hari Saul ang garbo, ang yawa mo'y iyang gisunod. Si David ang iyang gisunod ang Ginoo, kay pag atubang niya ni Gulayat, ningon siya, Miatubang kanako dala ang imong bangkaw ug espada, ako niatubang nimo dala ang akong Ginoo. Gilingi ay mong tupad. Inadili ka pagarbuhon. Ina kanang imong colors buhok di na bungas garbo. Kanang imong kilay dili na bungas garbo. Kanang imong pamintal-pintal sa imong naong bunga nas garbo o bungas pagpaubos. Si Santo Niño, bata. Ang bata mapaubsanon kayo. Mao na nga niingos Kristo, kinahanglan mahisama gyud mo sa gagmayng bata. Pagpaubos. Magpaubos gyud. Ana. Kung mga lagad tas katilingban, sama ng usa ka hari or usa ka sundalo, unya ang atong dad-on ang garbo, mabungkag kita sa madugay og sa madali. Kinahanglan maliwat kita sa usa ka bata. Kanang bata, ang bata lang gyud ba? Tanawa ra gud na sila. Kanang bata ba? Namo gyud daghang bata dinhi manimba kana Domingo. Ug imo ginang tugutan nga sila imo silang abuton, unsay mahitabo? Magsige na na sila tuyok-tuyok, siging dagan, siging dagan. May mo apil sa tong ubang bata, magkahiusa gina sila. Ang bata, kay nga naman, magdinawatay man gud na sila. Pero kani mga dagko, imo nang abuton, libak to the max kina, libak. Kasagaran ba? Kasagaran. Mao na, ato nang matngunan nga dili unta ta maggamit sa yawan-on nga garbo ang Diyos nung pagpaubos aron dili ta mga bungkag. Mao to si David, giingnan sad ni Jonathan, si Jonathan in town kay nahigugma man gyud, nigamit man siya sa gugma og pagpaubos. Iya gyung giwarningan, mura ba gitimbrihan niya si David nga likay usa kay akong papa perti mang silusa nimo, mura mag-iya na nung ginsakan ang kaming tanan nga ipapatay ka. Mao to nilikay si David. Pero si David wa gyud mogamit sa garbo. Pag abot nas panahon nga nakumbinser ni Jonathan ang iyang papa nga ay ala naghilabtis David, uy nag-alagad man na nimo, gipatay ganito sa Goliath, lipay gani kay ka, kada nato suong og gubat, mudaog ta tungod sa niya, lipay gani kay ka, nganong imo naman hinunang patyon nga purti man ang alagad nimo? Murag natauhan si Saul og ni hinulsol siya. Nibalik ra pog alagad si David. Nibalik rag alagad. Pagkanindot, no? Masinghagan mo pare dinhi. Mubalik ra mog alagad. Mga naong ninyo, ambot lang. Kanang makasabaan kas pare ba niya, mubalik ra mog alagad. Oh my, kaya congratulations, pwede na mo mga matay. Ana day mo. Kanang masawayan kas pare kay wadyo ka mopalit og slot, mopalit ka. Nindota di ay. Oh, congratulations. Ako lang i-report ninyo ang atong slot sa para sa Pista Senior ha kay nobina man giron sagdila ning ubang slot o sa kanilang sang para Pista Senior. Oh, ang atong Pista Senior nga slot nahalina na tag 4,255. 5,745 na lang ang nahibilin sigon sa atong target sa atong PSSPP. Pakpak, ramat. Inaot unta, sugod naman tag nobina, paspasan ni natog palit kay aron magamit na nato sa ato mga galastuhanan. Ubay tag galastuhanan. Ato lang ang giban-abana nga mga 1 million ato magasto ani karong atong Pista Senior, pero way siguro mo sobra pa gyud ni siya. Mo na palit lang gyud to the max, no? Salamat sa atong mga chapels, ato mga leaders, daghan ako na hibaw-an na nag-distribute na mo sa mga envelopes ngadto sa tanang pamilya nga sakop sa kapilya. Congratulations. Bahala lag pilay ilang ipanghog sigon sa ilang gugma ni Santo Niño og sa atong parokya. Basta maduo lang gid ninyo mga chapel leaders. Ingon ana ang taong mahigugmaon og mapaubsanon, dili mo give up bisan paghulgao na sa kamatayon. Sama ni David, Wa mo give up. Ang usa sad ka bata, di gina mo give up. Latuson as mama, kusion as mama, mohilak na, pero inig kataod-taoran mo paray ra gyapon nagbalik. No? Awa mo kabantay? Ana ng bata, musunod lang gyapon na, galuha ang mata, gagunit lang gyapon as kamot, musunod. Ana. Pero kani mga dagko, kani, suway, suway hapak, suway singhag, musunod pa ba na? Di na, eh. Garbo man. Ana. Sa ato rong mga government leaders, kinsa may gagamit og garbo? Ang Marcos o ang Duterte o ang Pinklawan? Unay atong bantayan kay kanang nagamit og garbo sa ilang pagdumala sa nasod, liwat na ni Hari Saul, hadlo kay na sila na ay musikat. Kana bang naay musikat ba nga murag muilog sa ilang gahom? Mao na sila yung mga garbohon. Mao na ang ila ginang paningkamutan nga mawa na, either patyon, i-impeach or presohon. Basta lang yun, mawa lang. Kay di sila gustong mailugan sa ilang gahom. Kinsa may naghimo ana? Duterte, Marcos Group o Pinklawan Group? Mao na, bahala mo diha. Di man ta kalikay, kay ato man ni silang mga leaders, kamo sang niya din, di man sad mo managan, di igo ra gitang mo pili nila. Pero atong pilion kadtong kamaong mualagad nga way pagprotektar sa iyang gitawag natog gahom. Kada bang kamaong manaog sa iyang trono kung moabot na ang panahon nga pakanaogon siya. Panahon anang eleksyon. Dili kay maningkamot nga di na gyud makakanaog sa gahom. Kana bang tao nga dili magsigig padato? Kana bang leader unta nato ba nga dili magsigig padato sa iyang kaugalingon kung dili padatuon niya ang katawhan? Naaroy mga batan-on nga mga congressmen, kinsa na sila? Si Catron, si Leviste, Barsaga. Nindot, nindot kay silang mga prinsipyo. Pero karon sila na no'y gilutos. Mura sila David ba against sa Saul. Mga batan-on eh. Mga lima na sila kabuk. Napay si Marcoleta, nga congressman yapon, anak ni Rodante Marcoleta, kinsa pa tong uban. Basta naay mga lima kabuk batan-on nga kusog kay musulti ba dias kongreso against sa corruption, against aning ni ang mga pag manipulate ani mga power. Oy, maoy gikasuhan karon, oy, maoy gisigihan og agitaktak raman gani tos Barsaga, gitaktak, gisuspinso. Maigsuon, klaro kayo nga ang gagunit ron sa atong administrasyon, kanang na ang gahuma diha nga nagda kunuhay sa atong panggobyerno nga atong gipili og na-appointed, mga liwat-liwat yun kadaghanan ni Saul. Garbo. Naaroy report sila si Senador Marcoleta, gitawag nila minority report, kay ila mang nakita nga ang hearing sa flood control wa naman ni kapaingnan, gasige na malag tuyok-tuyok, murabag nalilo ba, murag liluan, tuyok na lang, wa na kaabot nga tug asa padulngan nya, kay naputol man tong iyang member man sila sa committee sa anang hearing sa flood control, kanang Blue Ribbon Committee. Siya may former chairperson si Marcoleta. Naghimo sila ilang minority report. Ang ilang title, minority report. Sa ilang report, ang tanang witnesses nga ilang na hear na, na hearing, nagpunting gyud ang tanan nilang mga giistorya ngadto ni Zaldy Co og ni Romualdez. Nya ila din gibutang ag arrow ngadto sa babaw nya naay itom nya question mark. Ana. So ang tanang gisulti diri gapunting ni Zaldy Co, ni Romualdez, nya gibutang ag arrow sa babaw, black ang kuan niya, question mark. Kay di man pwede nga si Speaker Romualdez og si Zaldy Co nga usa ka congressman nga naa sa Appropriation Committee head maoy nag-utok adtong trillions nga corruption, labi na sa flood control? Di man gyud pwede kay duna pa man kunoy babaw. Kinsa man tong naas babaw? Mao na nga naukay na sa ron ang social media tungod aning Minority Report. Asa gyud kutob ang atong pagsusis kamatuoran kun wa tay Ginoo, kun wa si Kristo, wa si Santo Niño? Ang kamatuoran dili gid nato mapalgan. Mao na nga niingon si Kristo sa mga yawa, "Ayaw mong panabi kinsa ko," kay si Kristo mao man ang kamatuoran. Kung ang mga yawanon mo'y magmatuod nga kini mo'y kamatuoran, wa gid nay kapuslanan kay ila ra sanang usab-usabon ang kamatuoran. Kinsa ra may makasulti sa kamatuoran? Ang taong mapaubsanon. Sige, last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna siya, "Sugod karon." Ingna ba na, "Sugod karon, magsige na kog palit og slot." Kay ang kamatuoran nagtug-an nga ako parokyano dinhi. O gusto ko nga akong palambuon ang akong parokya, dili ang akong kaugalingon. Ah, nindota na, no? Galuya ang mga naong. Sige na, manindog na ta para sa